Ilha ang karaang pulong. Ang karaang pulong nga atong makatunan og baybawan karong adlaw, ang pulong nga gitawag og gasaring-saring. Kadungog mo ano, mga batan-on, wa na kayo mo kadungog niini. Mga tigulang ug mga hamtong mga idaran kanunay ta makadungog niini. Gasaring-saring. Mga sabo ato to mga lula sa una moingon sila. Sama imo tig saring-saring paglingkod diha. Kini bataan langas, sige saring-saring. Murag langaw puwag lubot. Yung anak kani adto ang mga tiguan. Unsa man ang gasaring-saring? Unsa may puro magtawo ang gasaring-saring? Ang taong gasaring-saring kana bitang murag di mahiluna. Kay mulingkod dinhi unya di na pud mahiluna, balhin na pud dito. Nagikan dito wa na pud mahiluna, balhin na pud diri. Unya kasagaran ang mga tawo nga gasaring-saring mo na mga tawo nga makadisturbo. Panalita ga meeting ta, panalita ga ampo ta, ga rosaryo ta. Kada mga bata or mga tawo nga gasigig saring-saring, buti pasabot ga kuros-kuros, ga babag-babag, ga tabok-tabok, mao ni makadisturbo o makawa sa kahanay baka sa lugar, kasolemne, or makapadisturbo baka sa maayong panagtapok nga nadiha. Gasaring-saring. Sa itong kinabuhi baya, daghang pa mga taong magsaring-saring nato. Daghang mga taong magsaring-saring manha nato. Mamaylog kwarta, mamaylog mga iyog sudan, apoy mga tao nga magsaring-saring mana sa ato kay maghatod og mga libak, mga daotang istorya, napoy mana sa ato kay nangaway, napoy mana sa ato kay magpakisadot sa mga nanghitabo sa ato mga silingan, kasaring-saring. Mga batang gagmay karon, labi na mga bata nga hyperactive, magsaring-saring sila. Magtabok-tabok, maglibot-libot, magbahas-bahas, mag-agi-agi, di mahiluna. Muna ibuti pasabot sa karaang pulong nga gasaring-saring. Magnaihubog, gasaring-saring. Muna kaingon nga dugay mahuman among meeting. Gasaring-saring. Ilha ang karaang pulong.